Daw susama sa mga mahalon ug sikat nga mga international fashion brands ang mga ukay-ukay nga girampa niining fashionista nga content creator. Busa maki-OOTD check ta kauban ang bisdak nga fashionista pinahagi sa report ni Mark Reggie Abella. Kinsay magtuo nga kining mabulokon og daw sama sa international fashionable wear, hinagpat di ay gikan sa ukay-ukayan. Sa unang tanaw, daw magtuo ka nga kining mga bongga nga sapot nining usa ka fashionist and content creator, mga mahalon og pang high-end fashion gayud. Apan tag 50 pesos ngadto sa 100 pesos ra di ay kini. Kini ang pauso ni John Felix Agres, 20 anyos, lumad nga taga Barangay Tinago, Dakbayan sa Sugbo. Si Felix na tagaan og kahigayunan nga mamahimong runway model, human siya nag-viral sa social media. Since I was given a chance to have this platform, na-share na po ako ideas, turning ukay-ukay outfits into masterpieces and looking expensive. Kunuhay, bisag barato ho na siya. Na-discover sa to sa mga famous stylists here sa Cebu City, like Jock Lagria and Louis Gallego. Then, dress up ko nila during ito mga fashion show. Gawas kaniya, nahatagan usab og oportunidad ang iyang mga grupong Sticky Nation aron murampa. Napuno man sa kansyaw ang ilang grupo, apan ang ilang OOTD, naghatag og kumpiyansa sa ilang kaugalingon. Kauban si Clans Gabutin, ako si Marco Giabella. Balitang Bisdak!